umaga mga idol, Papa J, Boy Nonoy. Ginahulat ko gid ang inyong sumbong na sugid pa. Live drama sa radyo. Isa man ako sa inyong mga subscribers sa inyong YouTube channel. Aba, salamat ha. Ang diri ko, Papa J, Boy Nonoy, mas nalingaw kay ginabalik-balikan ko to mga episode ninyo. Aba! Kagahapon ko lang gid nakita, Papa J, Boy Nonoy, ang pagkatkat ni Boy Nonoy sa Mount Apo. Abaw. Di ay karon ka. Ay, nyo pa nakita kung paano ko katkaton ang punuan sa kapayas. Iyan. Nabay kapayas ito sa Mount Apo, bro? Pero gideklara na ba subong, bro, ang Mount Apo? Yung temporary close ko, no? Temporary close nila, Papa J. Sige, sige. Kaya tungod na base ko na magkuhan bala, Papa J. Delikado. Yan. Mayad na lang, brad. Nga nakakat-kat ka sa Nakakat-kat bukid. na kita. Sa bukid nga karabuoton. Grabe, no? Anong gigamit mo pagkat-kat sa bukid, brad? Tiil o kamot? Nagamit ako, Papa J, og kuhan kanang gigamitan ko siya og kajibunjing technique gamit ang ako ang dila. Kuya, ano? Pagsakag bukid, dila ang gamito. Dila ang gamit, Papa J. Pagkatibay. Asa mo dira. Amo na, Papa J, Boy Nonoy, nga kung nagaisahanon ako, mula nang ginabalik-balikan ko, Papa J, Boy Nonoy, ang inyong YouTube channel. Boy Nonoy, Papa J. Abo! Kaya, sa iba diha nagapamati subong, subscribe na! Sakay na. Si Brigada Love, makita mo ninyo dyan sunod ka, Brigada. Nag-uba! Nag-ubas Nag-uba sa iyang jacket kay na initan. na init. Ara to, boss, Brigada Love? Ara to, boss? Ha? Wala daw siya nag-uba, nagwaras-waras lang. Kagahapon dito sa may tulunan, nagwaras og panghatag og mga relief goods na Kag isa ka rason, Papa J, nangita sa dito sang iyang ginapangita, Papa J. sa iyang pagpangita nakita niya. Nakita niya, Papa J. Nakita niya mga buruligan. Oo, correct. Pagkatibay. Kuya huwag ni Brigada Love. Mabinubigon. Gamay na lang nga panahon, makatugsaw na yun. Lapit na lang. Makahambal na gid nga kung sadto ko pa nabalaan nga lami di ay ni. Sadto ko pa gitilawan ang pagbulig. Undo, saan ka man mapuli? Ano tawag siya na, Brad? Nag-ukab na ba? Ano tawag siya na? Nagatangal. Uli ina samtang nagatangal pa. Ayaw nagpauli sa panahon nga pali na. Mandamay ka rin. Sige, balikan na to ni Aton Ang Tesen. pila sa iyang kasing-kasing. Adi ay. Pero alams na, wala na to mga pilas. Wala. Tapos na. Itago na lang ninyo ako sa pangalan nga Rigor. Aba. 34 anyos, Papa J, Boy Nonoy. Kag. Asawa ko si Maylin. Maylin. Actually, Papa J, Boy Nonoy, ikaduhan ako nga bana ni Maylin. Aha. Si Maylin, manggod, Papa J, Boy Nonoy, una niyang nabana, medyo wala siya giswerte. Pero tong nakita niya nako, di rin niya na, Papa J, Boy Nonoy, nabatsyag pagpalangga. Kag di rin niya na tilawan, Papa J, Boy Nonoy, ang akong dako. Papa J, sa una wala swerte. Basi subong sa iya, perte na gid kamalas. Ayaw po. Maluoy ka. Amo ni Papa J, Boy Nonoy. Pero, sa among pag-updanay ni Maylin bilang mag-live-in, kay nagaplano pa man lang Papa J, Boy Nonoy nga magpakasal. Di ko balaan, Papa J, Boy Nonoy nga kontra gid sa akon ang iyahang nanay kag tatay. Nanay. Kag diri na, Papa J, Boy Nonoy, nagsugod ang tanan akong problema.
para gid ninyong maintindihan. Amo ni ang mga natabo. Ambal pa ni Jad Barela, brad. Nag-subscribe na ko sa inyong page. Oo. Papa J. Boy Nunoy. Salamat. Page. Channel, YouTube channel. Gur. Ugur. Ugur. Okay lang. Gur, ikaw gur ba? Ayaw lagi ko diha guniti ba kay kiliti ka ayo. Wag dyan lagi. Wag lagi dyan, gur. Kamay lang, Gun. Eh, oh. Ikaw gur ba? Ikaw Talag- gur ba? Talagsan ang kinato na ginahimo ni kay... Nakita lagi ni mo Kape gur ba ang kayo? akong kiliti pa. Pero okay lang ba nimo nga direta nag-date sa may akasya? Kira, uy. Ikaw bala. Ganong mangita pa man kita sa iba niya, diri ra magbakante. Sabagay. Pero Kung tani dito napunta sa punuan sa kwan sa Santol, kaso lang kay kwan na may nakasulat na reserve. daghan gina din na permanente sa Santol ba? Basta gura ugma ha, agahan pa natog sayo. Way problema na basta ikaw. Pero Lin, Mm. gusto ko mag-updanay na lang ta ba? Ha? Mag-upod na lang ta. Gor. Mabudlay man kag isa pa. Ikaduha ko naman lang ikaw nga bana kag isa pa. May bata na ako, 4. Wala problema na. Miskin 5 pa ng imong mga bata. Gor. Budlay man siguro na kag isa pa tamo sang upang siguro sa aton nga relasyon kay ikaw bala Gor, soltero ka. Tapos pangasawon nimo para sa akon nga may 4 na ako kabata. May ginakungkong ako, may ginatibong, may ginaaba, may ginakugos. Wala problema na. Gor. Basta ang importante nagpalanggaan na ita. Pero bitaw Gor, mabatyagan man akon nga palangga mo ko kaayo ba. Pero Ikaw pa. kung puyon mo na ko Gor, asa man ta mag-istara kay wala pa man ko'y apartment kag isa pa nagtrabaho na ako gakwan raman ko. Wala problema na. Manicurista raman ko. Basta ang importante nagpalanggaan na ita. Sugot man kayo mong mama nga dito lang na ita sa inyong balay. Si Mama? Oh, si mama, imong papa. Si Mama dili si Papa? Imong mama o imong papa. Ay, sige lang Gor. Wala pa man ako na istorya si Mama pero hindi man ta siguro mabudlayan Sa bagay, pero kung magsugot imong mama o imong papa, willing ko. Sige Gor, ako lang ang bahala. Basta. O ti sige, padayon na nato ni. Sige na. Oo, kay tunga-tunga naman ta. Gani. Sige na, kulob na, be. Kulob na, oh. Grabe hagin ni mo eh. Imong suot nga panty ba pula? Ikaw good Gor ba? Paborito gini mo ng pula nga panty Ikaw ba? good Gor ba? Ayo pa gani ko Gor, nagpanti ko. Ikaw gani walay brief. Di naman ni kailangan nag-brief ni kay wala na may butang nga nag-brief. Susunod gani Gor. Kay tungod kay construction worker man ka. Dapat imo ginang amligan nga dili maakuan, dili malupadan og abog ba. Dahil kayo nang lupad ang mga simento. Ay, sana, ay, sana. Unsaon na nato ni Gor. Sige na, pagwasa na imong pala kay ako ng masahon.
Abayo kaya nagbugtaw ka na. Maylin. Oo, pang. Sa diyan si Mamang. Napadala sa ubos. Anak, bugtaw ka na. Anak, pagawas na diya ang kaldero kay ako nagikuan diri ang kamote o gikuaan ako lapok. Sige, kay pagsugod na. O sige. Kay mamahaw na kita. Darling, Berting, pagdabok na dira. Ako rin dabok dire. Ang sara-saraw ang ipagawas na diya ang atong native na kape. Sa preparado na. O sige. Asukar na rin cola. Ayaw nagasukari na kay kasi mong sugar. Sige. Nasaman ka. Maylin. Marag medyo subo man ang imong itsura. Mayong aga, mang, nakit lang gud ang akong kalawasan, mang, kay kagahapon, mang, nanambo gud ko dito, mang, dito sa kalasangan, kag, Kung sa imong pagpanambo, ano? pang, wala ko kabalo nga, naatid to si Rigor, nangwa pod og ligbos. Unsa ko no? Pang, Nag-unsa man mo dito? ay, pala pang, Ikaw, Maylin. Siyempre- Sige rin mo kita ng rigor din na sa may kona. Ay, May pang. ligbusan. Paligbos-ligbos lang mo. Lahid ang ligbos sa inyong gikuha. pang, pala pang, siyempre nangwa kog tambo, di pa pagpuli ko, ngisudaan pa gani nato to gabi, Pero human ang imong tambo. Gikaon na. Kabala pang, Ay, Maylin. Hambalan ko ikaw, ha? Bitaw, Hambalan pang. ko ikaw. Buto man kamo ni Mamang sa kay Rigor pa. Di ko boto. Di kami boto. Kana si Rigor. Construction worker. Oo. Ayaw lang og na ma-income. O wala. Ano ang Kung kauna na kay niya? isa gani, kita na ako dira kay Chay mo Merlin. Nagsigig tambay-tambay dira. Sigig tagay. Tama. Mau na dili ko gusto ng Rigor. Pa. Isa pa, upat na kabilog ang bata mo. Pagka mo ni Rigor madungag ang upat, nagana kay mag-apo, sobra na. Mang pang. Siguro pang wala man na problema pang kag Ano walay problema? Pang dapat gani pang magpasalamat pa kita pang kay Anong pasalamatan ko kay Rigor? pasalamat pa kamo pang kay tungod sa akong sitwasyon pang may 4 ako ka bata pang tawat pa ako ni Rigor pang kag kaya niya ako panagutan kaya niya man sagudo ng mga bata ko pang Hindi ko. Mayutan ni kong gwapog lahi na si Rigor. wala pang siguro pang wala Tanawa lang itsura ni Rigor. Kung napay bungot na mura ng ipis. pang hindi ka maghambal sina pang tanawa sang una pang ginrito-rito mo ko sa gwapo pang tanawa ni pang ginahian lang ko pang di na Pero sila at ang least- gwapo nga ginrito mo pang Gwapong mga apo. Gwapong Oo. lahi. gwapo mga apo pang pero ano taman ng mga gwapo tanga mga apo pang gwapo mga apo pang kung nagakutoy ang ilatihan Kutani pang maintindihan nyo man ako pang si Rigor pang bisan construction worker lang na si Rigor pang pero mabakas siya. Balan ko mang mabakas. Pagkagabi pagawas niya sa iyang ginatrabahoan pang pagkagabi mag-arado pa siya. Amo na lang tani na tanawon nyo pang ba ang pamatasan ni Rigor pang bisan amo lang na ang itsura ni Rigor pang pero tao siya pang. Tao siya pang. Tani pang hindi makamo mag-amo sina pang ba. Tawo lagi. Tawo. Tanawag itsura tawo. Amo gani pang ari ko diri gusto ko makigistorya sa inyo pang gusto na nakon nga mangayo diri sang luti lang bisan gamay lang kay magpuyo na kami ni Rigor. Unsa ko no? Sige na bala pang bisan ko ro kamalig lang pang bisan kamalig lang na pang importante pang mauyog namo ni Rigor. Wala ko'y mahima. Kay anak ta ka. Kagna ko'y mga apo. Ay, papadala-dala ka naman. Nugay, kada kapila ka na Sita. mabulinaso. Ang aktong anak kalooy. Sa una, sa ikadua, sa ikatulo, sa ikaupat, kagkaroon sa ikalima, mano ka pa. Mayo man gani ng iba na pila na kabilog ang bata pero mali pa yun man. Kaya mangita ka pa. Para naman ang mga bata mo. Nay, siguro, Nay, gahambal ka lang na, Nay, kay ikaw hindi sa akon sitwasyon, Nay. Sa tion sang kagabiho, Nay.
Sino ang nagakupkop sa imo, nay? Ama. Pamangkoton ta ka, nay. Ang imong papa. Nay, amo nang isa ka rason, nay, nga gusto man ako, nay, nga may papa man ang akong mga anak. Kag siyempre, naapod kong papa nga mukupkop sa akon sa tion nga ako lamigon. Di ba, nay? Ay, sa bagay, anak. Sagot na lang. Tuod pod ka, anak. Sagot na lang. Ano, sige. Masugot na ka. Hindi, kamo magkabalaka, nay, tay. Alungan ko gid ang amon relasyon ni Rigor kag isa pa, nay, tay. Malayo ako sa sakit basta si Rigor ang kasama ko, nay. Hindi ka mo magkabalaka, mananom na ako sang kasla kag lampunaya sa kilid. Ano, sige. Saan ang plano ninyo? Basi, kung masugot ka mo, tay, basi, karon, tay, papulion na nakon si Rigor, tay, para makaisa na kami. Unsa ko, no? Ano? Ay, ikaw ang bahala, basta sa tiyon, anak, sang amon layon, anak, hindi mo lagi kami pag-istorbohon kag basol-basulo ni tatay. Kaya kung matabo ina, anak, kag kung mabulilyaso naman si Rigor, kusiyon ko gining labaw mo. Duha. Tulo. Sino tawo, di ba? Aga pa ni Rakaw! Ay. Rigor! Nay. Ay! Aga pa ni Rado, kay kahaw! Nay, nagbilang ko rin, nay, sa Ay. mga kamote, nay. Oo, ate nga, ang asawa mo ay pa. Ara pa sa, nay, padulong papuli na kuno siya, nay. Si tatay mo, napuli na. Tatay, ito sa kwarto, nay. Ate, sige. Malakat ako dire sa darapugan. Rigor! Nay. Way ka katigaga, ubahaw pa man yung atong darapugan. Ay, sorry, nay, nalipat ko, nay. Baw, Rigor! Alas 6 na mga. Alas 6 na sa hapon, oh. Duga-duga, sige, turulog na. Bugnaw pa nga aton nga kaldero. Kung tandi, una-unaon mo man ang asawa mo, gatrabaho ang asawa mo, di ba? Kami ni tatay mo, mga balam na kami. Dapat ikaw ang mabakod. Dapat serbisyuhan mo man kami. Pasensya na kaya, nay. Naginano ka lang imo, di. Ano yung sige mo ka tinuhil kag kinuti da. Isos nanog. On second, eh. Tanawa bala, bahaw pa yaton darapugan. Oy. Dahil magaling si Rigor. Ari, di ho. Ay, tay, may gabi, tay. Nagsige ka. Ayaw kong tawag tatay. Kagiling ko din mo tatay. Nagsige ka, hinahilay. Ano ka pensionado? On sakin, eh. Di ba kaya balal ko, ikaw, Rigor? Kaya ikaw, kung wak kayo obra, ikaw na rin magdiga mo. Amo. Kita mo. Ka na rin, bisita. Kita mo kami ni ugangan mo, Rigor. Dapat maintindihan mo man. Dapat halin kami sa tungitan kag madyungan ni ugangan mo. Dapat hindi mo kami pagpabason ka tubig kay mapas mo nga mon mga kamot. Sakto. Nano ka manimo yang nga bata ka. Ano ni mga plato diri Hindi wala ka pa na nahugasan. Hindi ka na ganit, gwapo. Masyado ka pa katamat. Ay. Pasensya na, nay, tay. Hindi ko pagtawag ang tatay. Rigoro, kuano, sinako di ho, ay kagikakita sini. Sige. O sige, pagdiga mo na to. Tiga mo na ko. Tigaan ka na, ha? Tapos mo ka tigaan, sampaw mo ni Adidas kag bulad sa kanon para sa lamihay luto doon. Desiga. Sige. Desiga. Kagigutom namin. Manada. Dali. Dali. Nalipat ka naman, Subo? Ano? Ay, hindi ka magpalipat-lipat. Ay, schedule dali. Ay, karoon. Dali na. Dali na. Hindi na manghugas.
kabalo na ko na sa imo, Gor, ba? Basta kapaluya-luya ka. Bango-bango talaga ng darling ko. Hindi ka maluya Ang na. bango mo, Gor, ba? Round 5. May paaman. Gor, Amo galing nga. parang manamis. Amo galing nga nakalima. Lima mo sa imong una nga bana. Perti mangigaling kay ka. Siyempre, Gor, alang-alang maano kita. Mura ka- Kabalo ka nga daan subong tingulan pagid ang panahon. Mura ka guwain. Bitaw, Fighter. bitaw, kuwain ko to. Kuwain ko tintugkuan. Lampunaya o kasla subong. Sisikuhan ta to. Para nakitigid ang akong kalawasan ba do hindi ako kalakat. Do ano-ano balagor nga daw ginabutan sang balinghoy nga 7 years. Kabalo ka ba sa mga construction worker? Ibang endurance. Sa mga no, basta construction worker, tig-agi kaayo. Pero O sige na, pagwaan na to ang imo nga pala kay dugay-dugay baidon ko naman. Bitaw, Gor. Ano tong kinakumod-kumod ni mamang kag ni papang kagina? Nag-ano ka naman, haw? nangakay sila sa kuha kay maski pagtigang ko no. Ako nagtigang. Paglanto ko, wala mo kita sa bugas dira. Ara lang nga sa gilid. Di ba laguro may sarili man tayo nga dapo, may sarili man tayo nga kusina. Mo gani nang ginano ko nga. Ay, Tapos nangakay si tatay. Di si niya- nanay kag si tatay pa daw, umpisa pag-abot mo daw. Wala na sila plano maglihok pala. Isa pa. Di ko no gusto ni tatay nga tawagon ko sa tatay. Nga amang, Di mo kuno na ako sa tatay. ikaw ba lagor? Siguro si daddy, si papa, hindi lang siguro gusto ka nga tawagon mo siya nga papa. Siguro malay mo, basi gusto ya daddy. Tistingan ko na boss. Oo. Tawagan ko sa daddy. Ikaw ba lagor? Hindi na pala magpasisungkol, dira? Pero, pwede ba hambala mo sila? Di lang ko nila pag permiminti nga. Singgitan nila. Hindi naman ko bata para singgitan nila. Gisingitan ka naman nila, ginahaw. Ang ba ni tatay mo, ba niya, daw gwapo ko no? Gwapo ko no ko. Oh, dili ko gwapo. Tingog Dawat ko man nga, dili ko gwapo po. ang tingog mo, mapatian ta karon. Sinsya na. Wala pa naman daan si nanay kag si tatay. Sinsya na. Dala lang. Ako naman eh. Ay mo na na. Araw-araw ka man Grabe ka ya. timog Panginoon tuba. Eh, kamusta ang imo nga umagad nga hilaw? Umagad. Umagad mo eh, sawas. Sawas ang bata. Wala ko ilabot na pare. Di bala Kanya eh. nga kong umagad nga laway. Ha? Laway. Pare, hindi ka mag-amusin na, pare. Tinood man nga laway. Laway na. Kabala, Tamat pa. tamad, pare. Ambot nga nga nagsugot ko. Pare, pero sa akong pagtanaw, pare, tumapakas man na yan si Rigor. Anong gani. mabakas? Ang pagkabot na mo dire ni Mrs. Tapos siya magtigang mag-asikaso sa mua. Kay mga malam na kami. Pero anong ginahimo niya? Pero- Kalingkod-lingkod. Pero pare, hindi ka maghambal sang
Kay ikaw pare makasarang ka pa ya imo iya. Siguro pare, Sabagay. pare gani isang una nga way pa na si Rigor hindi balaga matomato makamo ni Mare. Sa bagay. Te, pero pare natanaw ko da pare sa inyo nga panimalay da pare pamatyagan ko pare daw ikaw gid ang sipyat kag si Mariba. Akong sipyat. Oo. Yaman akong sipyat. Teka pag-umpisa bot da ni Rigor. Ikaw pare si Mare aras tong itan ikaw aras sa madyungan. Mo naman ang among kalingawan. Pero Si sa rigor, pagabot ni rigor, kusog mo kaon. Walay obra. normal lang nga ya pare kay sa construction sa yaga obra pare Pero ikaw. dili ko gusto. Ikaw gani pare sa dugay naton nga pagamiguay perte ka man ya kagahi mo. Ako na good na. Oh, perte kagahi suguhon pero kusog mo kaon pare. Ano mo na? Kung sugoon, murag bao. Oh, Kung pakaonon, murag bakho. amo gid pare. Akong baga pare akong daw sa kwan mo bala pare sitwasyon mo pare nga kung may kwarta ikaw mura kag si Kinsa. Tinood na. Pero kung wala kay kwarta pare mura kag naunsa. Unsa ko, no? At hindi ka na pare mo na Isyat natagay na. pare Isyat na. Di pare kasangkol ka pa pare magpauli Sangkol. karon. Kaya pa. Sige Kaya pare pa. Buson ta lang ning isa ka container nga balok nga tuba ni Tioy mo dipoy. Grabe nga, Oo. tuba ni. Grabe asido. Sige lang pala, pare. Tanawara pag Maayo mo na. ka grabe asido. Maayo na ya pare mo, pure na pare, walang halong kimikal. Yan, Oo. sige. Sige, pare. Isyat Oh, na. last shot mo na na Last pare, shot mo na na sige. pare. Bao pare sugato naman ako dugay-dugay ni Marino. Ang gitara. Hey, tawo! Ay, nagtawo din eh. Uy, alas 6 pa man lang. Wala'y tawo din eh. Linglingong ko din sa bangag. Uy, unsa ko no? Uy, naitawa. Nagitag palaka. Palakang may buhok. Ngipin ay nakalabas. Ay, Rigor! Ay, Rigor! Tay, Ay, ako tawag ng tatay. Dili ko di mo tatay. Ano ka man? Mas kang pagpagrilhig dire. Huwag ka gigapanilhig. tay, nagtigang abi ko. Mayo kay nagtigat ka. Tanawaran na din. Ang mga manok taway pagkaon. Ano ginaubra mo dire? Tanawag mga manok ta. Tanawa dire sa gilid. Anong ginaubra mo dire? Gusto mo pala munon ka lang dire. Sukat pag-abot mo dire. Murag wala ni polos si kabuang paboyo. Tay, istoryahan lang, tay. Di ka lang maghambang sa mga mo na. Musokol ka na. Dili man, tay. Ang ako lang diri ba? Dili ka gusto sa ko. Dapat, respetuhan mo lang ko, tay. Anong respeto? Kanang imong itsura nga laway? Respetohan. O, tay, tinood ng alaway ko. Pero kung gusto sa imong bata, Gusto ka lang sa kong bata. Pero ako, si nanay. Nanay ni mo. Nanay niya. Walay gusto sa imo rigor. okay lang. Basta ang importante, nagpalanggaan namin ni Maylin. Kamu lang ni Maylin lang nagpalanggaan eh. Pero ako, rigor. Sa tinoon lang ang pagkaistorya. Wala ako ganahay sa imuha. Wala ko ganahay sa imong batasan. Mas labaw sa tanan.
Wala ko ganahin sa imong itsura. Ha? Intindi ka? Tay. Maylin. O, tay. O, Rigor. Ah, Gaano ka mo? nag-istoryahan na ime. Tatay, tayo, ubog ka Ano? naman, tay ba? Wala ko pa na, wala ko nahubad. Tay, Wala ko pa naubos Hindi pala, ng tay. ako ang lapat. yan ba ko naman ikaw, tay? Nga, hindi ko na pag-amo na si Rigor. Sige, apay na nanimong ngingimong Oo, tay. asawa. Ako, tay ba? Apay ni. Ako, tay ba? Napuno, lagi ko ninyo ni nanay. Tay, Anong mapuno? ginarespeto ko mga kamuduan ni nanay bilang ginikanan ko. Pero dapat, respetuhon niyo man ako. Kung dili ka gusto dire, pwede na mo manglayas. Tay, amo gibalan adayon, tay, palayason mo gid ako. Kaya ko aning balay. Tay, Kung dili ka gusto maglayas, si Rigor ang palayasa. tay, oo, tay. Sige, tay. Kung palayason mo man lang si Rigor, tay. Ano? Maupod ako siya. Kag mga bata, dalon ko. Upot ka. Ibilan na nga ako Sige, mga apa. kung amo sinatay. Kaya dili mo na bata ni Rigor. Tay. Rigor, ihimos na, Rigor. Sulot ko sa kwarto, Rigor. Ihimos na. Sige, pangimos na. Tay, kining refrigerator o TV, tay, dalo na mo ni tay kay ako ni tay. Ibili na lang sulod. Tay, nga mo kasi ng tay man. Hindi ko gusto ni Rigor. Tay, nga hindi mo gusto si Rigor, tay, mabuhat si Rigor. Mabangkas. Nag-isa pa tayo nagustuhan ko kay Rigor, tay. Dako kayo si Rigor, tay. Dako kayo si Rigor, tay, nga wala ko makita sa apat katatay sa ako niya mga bata, tay. Sa Hindi lima, ko siya gusto. sa lima nila, tay, si Rigor lang gid nabatyagan ko, tay, kung ano ka dako si Rigor. Nabatyagan ko kung ano ka dako si Rigor, tay. Kung tani, tay, maintindihan mo man ako, tay, si Rigor, tay. Si Rigor, tay, ang nagpalangga sa akon, tay. Sobra ka dako. Dako, tay, dako pa sa aton nga balay. Maulin yung Tungod kay balay. laway si Rigor, tay. Hindi mo na gusto, tay? At, tay? Tanan-tanan kay Rigor, dili ko gusto. Siguro, tay, kung hindi mo gusto tanan kay Rigor, tay. Ang pananawan ko kay Rigor, tay, lain. Ano? Baliskat, tay, tanan, tay. Gusto ko si Rigor. Gusto ko si Rigor, tay, kay tungod ako siya, tay. Dako siya, tay. Bulag ka ba, tay? Bulag ka ba, tay? Dako si Rigor. Dako sang pagpalangga ka na ako, tay. Maylin, tama na. Tama na. Rigor, pabay ako, Rigor. Tama na, tama na. Kinaanglan ko gitsabto nining ako, si tatay. Tama na, tama na. Rigor, himos na dito, Rigor. Sige. Dili man lang gusto Dala ang ni tatay. muskitero, Rigor. Isulod sa sako ang muskitero, ang banig. Ang anino lata, Rigor, dala. Sige. Para mamanaan maninanay kang tatay nga wala sila sa paggamit na rito. Dili Tay. man gusto ni tatay ni mo. Subong na yun. Malakaw na tayo. Rigor, Malakaw na tayo. Rigor, hindi anay. Nga man. Punpuna ang karbaw na katubog dito sa sapa. Pagkaguyod mo sang karbaw, Rigor, itakod sa karo kag pangplastar ang mga gamit. Tay, Ano? Dali lang. kung tani tay, maintindihan mo man ako, tay ba? Dali lang, anak. Intindihan lang lang tabala, tay. Dali lang, anak. Hindi na lang kapag Putlay mo pagdayan. ginawaton si Rigor Tayaw. Hindi Tungod na lang kay laway pagdayan. si Rigor Tay. Nga kung laway si Rigor Tayaw, hindi Philippines. Hindi na lang pagdayon. Hindi na lang pagdayon ng paglakat. Tay, Hindi na lang pagdayon. updan ko si Rigor. Anak! Updan ko si Rigor. Anak! Rigor, kaaway ka pa naghulag. Ang karbaw. Kompleto na. Ara na sa gawas naghulat. Ano nga karbaw gidala mo? Ang Ang ito puti. mo, ang puti. Ang puti. Maayo, maayo. Anak! Hindi na lang pagdayon na. Ay, Joke lang to, joke. malayas na ako din. Anak! Malayas Rigor, na. rigor. Nakadesisyon na may tay. Rigor, dali na. Nakadesisyon na may tay. Hoy! Hoy! Ibilan ng karabaw. Dali lang. Rigor, pudyutaan na yung Islander kag ang Spartan tangat smagol. Anak! Hindi na pagdayon na. Rigor, talada ang Stephen ko aral sa kilid sang dingding.
lagi. Amo na nilagay hambal na to, Brad. Kapag magdesisyon ka nga tawhay ang imuhang hunahuna. Una-una. Hindi ka magdesisyon nga init ulo nimo. Nakasyat, kaino. Masyat. Budlay na Papa Jay, budlay na may lamat na nga daan. Na. Mayo lang kag isa pa si Rigor, bilib ko kay Rigor kay bisa na muna. Si Rigor way nagabato, nagapaubos. Paubos siya. Paubos ko Pero pag bisan si- pa ginadaw-daw ka. Pero pag si Maylin na yung kaatubang, siya na ang mutaas. Siya na mo. Nga naman good na. Bulos-bulos. Bulos-bulos lang. Ikaw magpaubos. Onya. Ay, ikaw magpataas. Nan. So para sang kanta sang asin bitsin widikol pakdol bala papading noon ako'y nasa ilalim, bakit kayo nasa ilalim pa rin? Sana